Gideklarar ni Kristo mga igsoon nga walay nakaila sa anak gawas sa amahan, nya wa say nakaila sa amahan gawas sa anak o kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Kinsa maning mga tawhana ang buot ni Kristo nga makaila sa amahan? Hibaw mo. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na nakaila na kas amahan. Na wa mang lingi. Kanang wa mo lingi, tinuod gina siguro ginang wa gina kaila. Kinsa maning mga tawhana ang mga way kahibalo, ang mga walay kinaadman, mao na siya'y iyang pailhon. Kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, gililong sa mga maalamon o sa mga makinaadmanon ang kamatuoran sa Dios, nya gipadayag sa mga walay kahibalo. Mao na siya. Kita ra ba karon gusto kita nga mahimong mga maalamon, mo ginay usas mga dagko kayong concern sa magminyo unsaon pagpaeskwela ang mga anak. Nya daghan kayrong mga professionals nga wa gyud kaila Ginoo. Example, kanang gipaeskwela nato diha na silingan magina nato kanang Arcelo. Pila na kabuk estudyante diha? Daghano? Ato kanang pangutan-on aning nanimba karon. Pila kabuk ninyo estudyante sa Arcelo ta sa kamot? Kanang naparon bagay eskwela paron diha. Wa. Na perti daghana diha. Kibaw kay na sila. Pero nawa di bawa kayo nanimba. Niyara mo na sila dinis palibot. Hay maron sila ga TikTok. Kana ilang nahibaw-an maayo, nagtan-aw na mga porn, duwa sa computer, ana. Hasta na yung mga professionals. Na mga professionals, sabi na lang nanay mga trabaho, na di na mo simbay, di na kailag Ginoo. Lingiyay mong tupad. Ato sandadon ang bata, atos gawas lang o sa Brad. Ay, soroy-soroy sa natos gawas. Og di gid murag ganihara na sa siglakaw-lakaw, murag di pa kay siya relax dire. Ang atong role din basta di kay relax pa ang bata dito sa gawas aron makahuygo gyud og lakaw-lakaw. Ayaw dire kay mag-show man ang bata unya man madisturbo na ang atong formal nga worship. Palihog lagda adto gawas. Giyahi lang mga asherets. Dili na pag-reject sa bata ha. Ato nang pagpahilo na asa sila pwedeng makahuygo ba sa ila usang energy. Ay namagi mga batang tag-as kay energy. Mas nindot sa nang uban nga nangatog lang, okay kay na, no? May pagka-train. Dong adto na lang muday, adto na lang mo tiwas og tog simbahan ha. Inigwalis pare. Okay kay na siya. Ang kuya og ang ginikanan mo ay mag-agas ang laway, magana ang agas laway. Kana di na pwede, no? Ana naman tay buot. Ayan na mo pagbuot-buot. So sige. Kinsa maning mga tao nga walay kahibalo nga gipasabot ni Kristo nga nakailas Ginoo, mao ni sila ang mga tao nga dili gyud mahigugma sa mga butang ug mga tao sa ilang kinabuhi labaw sa Ginoo. Kana bang nakaila gyud ba nga kining akong kahibalo di gini mahitabo kunwa ang Ginoo, nga kining mga maayo nga ni anako di gini mahitabo kunwa ang Ginoo, nga kining mga kwarta, balay, siyuta, sakyanan o lahas di gini maako kunwa ang Ginoo. Kana mo na sila nakailas Ginoo. Kana bang pinaagi sa imong mga nahuptan karon makailakas Ginoo, nga ako wa gid unta ko ruybana kung dili patungod sa Ginoo. Wa takoy asawa kung dili patungod sa Ginoo. Pwede sang iapil, wa gid ta kuroy kabit kung dili patungod sa
Ginoo kay kinsa may gahimo anang imong gikabit. Di ba? Kinsa man day gahimo ana? Ginoo. Kinsa may naghatag ana niya beauty nga na-attract ka? Ang Ginoo. Siya day gabuhat ana, dili. Wa gid unta kuroy anak kun dili patungod sa Ginoo. Dili kay magsigig pangangkon anang mga anak, angkon anang balay, angkon anang mga sakyanan, hastang karsada, angkono na, anha na iparking iyang sakyanan, nya masuko dayog badlongon. Ayaw, nagpakaginoo na ka, wa nakakailas Ginoo. Ana ba no? Sige, lingyay mong tupad. Ing na, ugwap ay Ginoo, wa gyud unta kakaron. Sige, ing na ba? Yung tupad. Haron sad makahibaw sa na siya. Usahay ra ba murag siya gabuot siyang kinabuhi. Siya magsigig plano siyang kinabuhi. Murag yug kitay gabuot ug wap ay Ginoo wa gid unta ta. Mao na sa atong unang pagbasa gihulagway diri ni propeta Zacarias nga kung naa na gani ang Ginoo mahunong naning gubat kining pagpinatyanay mupuli ang paghigugmaay pagtinabangay og pag hiniusa. Ngano man di naman ta mangangkon nga kita maoy nagbuot. Karon na may daghang mga managsuon wa na magtinagdanay kay nag-away sa mga katigayunan nga gibilin sa ilang ginikanan nga nangamatay na in taon. Nangabot nag mga barangay, nangabot nag kurti siging kinihaay mga way batasan. Naaka ng yuta naaka tong inyong ginikanan kun wap ay Ginoo, naaka mo kun wap ay Ginoo. Na karon padung na sad ta mag-eleksyon sa barangay og sa mga iske, manag-away na sad kay murag yug nakatag-iya og barangay, nakatag-iya og katungdanan. Manag-away tungod anang ilang kinahanglan pag inang awaya na nato ng pag-alagad og barangay. Simple ra man kay nang trabaho sa barangay. Unsa may una, manglimpyo anang karsada. Kuan ang mga sagbot des karsada kanang mga nanagdingyop dihang mga sagbot kay nahimo na lang ng blind curve ng karsada kay wa na nyo sipsipi. Nipsip lang mo masuko na sa nang mayor. Limpyohin na diha. Kinahanglan pag yung ka mga-apply o magpailik pag yung ka para muguna ang kilid sa karsada. Dili na na kinahanglan oy. No. Nya nganong awayan pamanggina. Nya sunod nga kuan, sunod nga trabaho. Ang kanang pagdaang atos ospital ng mga masakiton sa barangay. Kinahanglan pag iday mo ana mga apply nga ipailik aron makadamo nga to ospital. Ha? Mga naong ninyo. Nya magaway-away pa mo. Nya mga manag-agaw ra rabasad mo, mga kaliwat rasan mo, luyog-luyo. Nya man di magtingganay tungod kay lain siyang partido, lain sa ring partido. Sus, wa gyud mga batasan. Pero dinhi sa ato, wa naman na mahitabo no. Wa no. Wa. Makaingon gid unta tawo, wa gid unta ning kapitan kani mga konsehal, wa gid unta ni kun wa ay Ginoo. Wa gid unta ning mga butanga nga atong gipahimuslan karon din his barangay, mga karsada ug uban pa diha kun wa ay Ginoo. Tanawa ron ang Ukraine ug Russia, kanang mga lugar nga tua ang dagkong mga gubat, naa pa bago ditoy barangay kapitan? Naapabago dito'y mga tao? Wa daw, binakwitay. Kay nga naman, ang mga tao nga tuwa dito, wa na'y Ginoo. Away, binumbahay, pinusilay, wa na'y Ginoo. Namingaw ang mga lugar na nagminatay ang mga ginikanan, mga anak, kay nawadaan sa ilang mga mahal sa kinabuhi, sa usalang kapag pamilok, pagbutos, bomba, nangasagbay ng mga tinai o mga lawas, dihas mga bungbong. Pagbuto sa eroplano nga gipusil, wa na ang pilot nga dugay kayong eskwela dihas Air Force, dagko unta kay tog sweldo, tuan na nahimo ng abo tungod kay wa nay Ginoo, wa nay nagmahal sa kinabuhi. Ano na siya? Sige, ingna nang imong tupad, labi na nang imong anak nga gidada, ingna pasalamat yukos Ginoo nga natawo ka. Ingna.
Sige na. Unya, unsa may sunod? Matod pa sa ikaduhang pagbasa, kinahanglan manduan ta sa atong espiritu, dili sa atong lawas. Ang espiritu sa Ginoo nga mao'y naghatag og kinabuhi, nagbanhaw ni Hesus ug nagpalingkod niya didto sa tuo sa Amahan, maora sad ng espirituha ang mubanhaw kanato. Mo na magpuyo ta minanduan dili sa lawas kung dili sa espiritu. Nyaron ko nang imong bana nangabit. Unsa may imong isulti aron dili ka masuko. Imong isulti moingon ka minanduan man ko sa espiritu, wa man ko mahigugma sa lawas sa akong bana, ang iyang lawas panag-iyahon sa kabit, ang iyang espiritu ako. Ana ka mo na iniguli sa imong bana. Unsa may mo isulti? Ni ana ang espiritu. Kay kanang lawas niya di na makakapahimos ana, kay wakli naman ka ana niya, magsigi naman nagkasuko, pero ang imong higugmaon ang iyang espiritu. Ana kanindot ana mo na gitawag og spiritual love. Nanyaron ko ng imo sang asawa, mao'y gikabit sa imong silingan. Nung sa may sa isulti nimo isip bana, padayon kong mahigugma sa akong asawa sa iyang espiritu. Kay minanduan mangkos espiritu, din ako mahangol anang iyang lawas, bahala nagikunis-kunis na ni pare, iniguli ana panggaon ko ng iyang espiritu. Nya moingon day mong asawa, nganong di man ka masuko nako dong? Wa ka makahibaw nga kami naman si kuan, pare, moingon day ka, og masuko ko nimo gamit na nako akong lawas, nya minanduan man ko sa espiritu. Di jud ko masuko kay kanas pare, wa man nakahikap sa imong espiritu. Naaram na gasigig hinul-hinul anang imong lawas. Nya kanang imong lawas sa dili madugay, malata naman na, gamay na malay kuwang, tiwasuno naman ka. Nga moingon din mo sa nganong hibaw man ka, gisultihan ko sa espiritu. Ana moingon nang Ginoo kanay imong asawa, oy layo ra ana 20 ka tuig patay na na. Nya imong iamong nimo ang imong eternal happiness dito sa kingharias langit para lang anang 20 ka tuig nga magtan-aw ka ng imong asawa nga sigig pangabit. Anto sala na mga 20 ka tuig, after 20 years adto na kas langit kanang asawa nimo adto na nas impierno. Nya mingon din mo sa simbako ka diha oy. Ana ka simbako ka klaro anang patyono na ka. Tinuod man sa gina, musulti man na ang Espiritu Santo. Hangtod ang imong asawa makahuna-huna na bitaw no ang akong bana malangit nya ako maimpierno. Oy pre, magbuwag ta pre oy. Ana na last na lang ni. Napagid ay last. May na lang na last na. Lagi batasan na. Ang naa masagi uban ingon ana kabuangon. Pero sagdi lang. Importante kahibaw ta nga naatay Espiritu Santo nga mo'y mugiya nato ug mubanhaw nato ug musilot sad nato. Muna wa ni makit-i sa mga maalamon ug makinaadmanon kanang mga tag-as kay garbo nya hangol kay kwarta, hangol kay dungog, di na sila kakita silang kalag. Ang ilang makita kanira gyung nias kalibutan. Din ana sila maghuna-huna nga tuad ay sunod. Kanus man na sila makaamgo kung tuan na sila impierno. Pare atong dato ba? Dato og si Lazaro. Kanus man nagmahay ang dato, dito na siya sa impierno. Kanus man siya nagampo sa Ginoo nga pabalikan na si Lazaro ngadto aron kasultihan ang akong 5 ka igsuon aron dili sila mahianhi sa akong nahimutangan, didto na intawon siya sa impierno. Nya di naman paminahon ang iyang pagampo. Ningon siya papulian na si Lazaro, ingon dayon ang Ginoo, bisag papulion pa ni sila, pabalikon pa ni si Lazaro ngadto sa kalibutan, og di gyud maminaw ang imong mga igsuon sa mga propeta og sa mga pari. Wa gyud na mahimo bisag naapay patayng mabuhi, wa na gyud tagaigbili ang pagampo sa tuas impierno. Sige, katapusang lingi.
ingna imong tupad, ingna sugod na tag bag-o karon ha, ingna bag-o na ta, di na ta mangiskis kilay, di na ta magsigig pakolor ani atong buhok kay lawas ramang gini, basig nakadaot ni sa atong espiritu. Di na ta magsigig ilog aning mga kwarta kaning ni ang mga yuta ay basig sa lawas ra ni, wa na nay ang atong espiritu ani kuana, mao na siya ang ipakita sa Ginoo nya. Nindot kaayo kung holistic na ang atong pag-atiman, atimanon lawas og kalag, dili lang lawas. Og kun ato nang buhaton makuyog na ta ni Kristo, atong masinati ang pahulay ni Kristo. Kanabitang nagsigig palit na tog slots dinhi, nagamping gina sa ilang lawas og kalag. Nga naman, kay nigpalit ni mog slot, malipay ang imong lawas, malimpyo ang imong kalag. Unya kay ang Ginoo muhatag mo sana siya og baos kung naa kay ihatag nga rin sa simbahan, baslan man naggatusan kapilo, adin agyud magutman ang imong lawas, daghan kay grasya. Naay ni text na ko karon, pader sige gyud palit kay tinuod gyud na pader imong gisulti, daghan gyud kay grasyang niabot sa among kinabuhi. Ang akong mga anak pader nga kaniadto sige laglakaw, sige lagduwa sa computer, sige na kog palit og slot nya, sige sa kog paminaw sa imong YouTube nga kana ganing mga gipang-upload, magdunga naming tanan pader og paminaw. Ana siya. Naku nindota ani panganak pa more. Ano bang nausab ko no ba? Nausab ang ilang pagtinagdanay, nausab ang ilang mga pamaagis kinabuhi, nahimo ng tuburan sa kalinaw, kalipay, naay na nag-away, nagkinihaay nga mga managsuon, karon nagsabot-sabot ra kuno sila, naghinatagay na. Kay sige magpaminaw sa mga wali nato diha sa YouTube tanan, ila mang balik-balik og paminaw nya, ila din kutloon. Di ba niingos Padersiano? Di ba makapa-impierno na? Makamatnon sa dayon. Pero naadyoy mga buangon. Hindi gyud ko no mausab. Ingnon ko no nila. Ingon rabas Padersiano. Sa pagkuyog mong Padersiano nga to asa mong buanga mo. Ay kuyog apil-apil ng buang-buang pare. Ingon sa ko no. Sige lang. Magisi ra ng iyang baba no. Way siguro laina sa din pariya manunglo man. Di ay makaamgo ra na inigdamag nas mga kasakit, kapangandoy ginagpari, makapangandoy ginaginoo, pero bulahan ta nga dili maghuwat ni anang panahon nga magantos na taon na patamusangpit sa Ginoo. Karon mao gyud nindot kayong isangpit o Ginoo nga kita makahatag pa sa tinuod nga pag-alagad, tinuod nga pagsimba, tinuod nga pagsunod sa Ginoo. Manindog ta o atong ipadayag ang atong pagtuo.